Suportado ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang rekomendasyon sa Department of Health Region 7 nga ipabilin sa Modified General Community Quarantine ang dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Mintas wa pay bakuna og tambal batok sa coronavirus, haom lang nga magpabilin ubos sa Modified General Community Quarantine ang dakbayan sa Sugbo. Mao kini ang baduganan ni Mayor Edgardo Labella isip suporta sa rekomendasyon sa Department of Health Region 7 nga ipabilin sa MGCQ ang syudad hangtod na sa buwan sa Disyembre, ilabi na sa holiday season. Uyon kay ko, ipadayon yun, permi, ang quarantine classification samtang anaa pa ang virus. Gidugang sa mayor nga angayan nga ipabilin ang higpit nga pagpatuman sa mga health protocols aron malikay sa pagtakboy sa kagaw. Dili kuno angayan nga mokumpiyansa tungod kay anaa gihapon ang coronavirus. Compliant raman kuno ang mga tao apan dunay panahon nga malimot ang mga tao nga delikado kaayo sa subling pagsaka sa kaso sa COVID. Samtang naa pang virus, the general rule is stay home and you only go out of your abode, of your home, if your purpose is to buy essential goods and commodities. Samtang uyon na usab ang Pangulo sa PRO7 hinuon, mag-agad na kuno ang tanan sa masabutan unya sa IATF. Until the vaccine had been discovered, we still have to not to be complacent. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.